Lubalagay kaladnganan, sakit ayaw na iksalikway, mga serbisyo naton galus ay, kay kun hahalikuwaton, istorya sa mga nagdudumdum, nakaturok na bugtong, nagmatanasin maagahon, uswag pa natawhan ko ang gulian nga puruhato, sanglitian na di kang saknat ko sa iyo, mga riskar kada sayo, sa pampuhan ipakita, sa tunorte pakilala, ngainin pagkaburutok, pagkupdansin ka maduruto, pinalanggaw na tawhan nga mong tukong. Kada sayo sa ato, naghihingyap sin kabubuaso, magantos man sin kuri, ilubalagay kaladnganan, saglit ayaw na iksalikway, mga serbisyo naton ngalus ay, kay kun hahalikuwaton, istorya sa mga nagdudumdum, nakaturok nga bungtong, nagmatanasin maagahon, uswag pa natawhan ko ang gulian nga buruhato, sanglitian na di kang saknat ko sa iyo, mga riskar kada sayo, sa pambuhan ipakita, sa tunorte pakilala, ngayon pagkaburutok, pagkupdansin ka maduruto, pinalanggaw na tawhan nga mong tukong. Kada sayo sa ato, naghihingyap sin kabubuaso, magantos man sin kuri,
gabi kalab. Shout out kan Ate Lolita Galban. Nabibisi kita didi pero sige la magla-live lang kita. No? Kaya maya na kitang wari pa kapag-live din ito YouTube channel. Tagal-tagal na tayong hindi nakakapag-live. Okay, hello to Ate Maya Minigi. Maupay nga auto DJ Alni, may kasi ko istihanon. Maupay nga aga iyo. Mga nag-aandam yan na tira paniudtohon. Tira... Wala pagkaktingog. Nag-aandam yan na tira mga paniudtohon. Maupay nga... Nagkauntuha ato nga tanan, ano? Itiba yan na, naluluto pareho akon. Naglulutuhin mga utan, prito, karni, manok, may paralitit manok. Okay, salamat gyapon na iyo nga tanan nito na bisita yan ito na YouTube channel, ito na Aldi Bulay Whitey. Damo-damo nga salamat. Pag ayan na lang ako kita bumalik ini kahanginan din ini aton YouTube channel. Pag nabisi kita na guti ayla. Nalida ako na itong kabisihan. Salamat ka na Tilita. Nga daliwat ka na Maya Minigi. Thank you very much for dropping by. May kami love shout out. Kaya po ka na Lolita Galban. Share dan and like po. Thank you Ate Lolita. No? Baga maiha-iha na kita nori pagkakaharap pang liwatin ita ato YouTube channel. Yan na lang ako kita nakalugar. No? Okay, aminudo nga ako kita para hanaton mga viewers in aton YouTube channel Aldi Bulay Whitey.
Naghiningan malipayon kita nga nagkatitiro yan na hatalag sa mga higayon karisyuhan ikpadayon magrayhak kita samtang nagsasarayaw kay aton hindi panahon salit aton pahimulusan ay kita pag-alam sige pagkadin ako nipon maruruyagin pagsayawhan lahuta ayaw lang pagduha-duha naog dayon halamisa sige sangkay ayaw pag-alang kay bangin lubog mainsimahan ka di ka makakapurutin mahusay nga daraga inin akon kanta sayaw nga lahuta nadirit sungat ko yung pagkurat sa sige sayawila ayaw kabaraka kan sige halak liwat ipagala ayaw pagkinurikot sa burak na anim sinsilyungan mga bukos pa sige kuhuta na iting mga bulsa ngan isabrag na itong imugala pasalamatan ko liwat taton ng mga follower ito nato na taton YouTube channel gihapon pasalamatan ko gihapon ka mga tanan ito nagfa-follow itakon how dare follow subscribe ngayon kaya di kita YouTube batilita ito naka-subscribe ito naton YouTube channel damo-damo nga salamat tayo inapuntahin na 444 na taton na subscriber. Medyo inataas na gihapon niya bisan ha panahon nga wari kitin pagkakapag-live. Papasalamat gihapon ako tat mga subscriber nga nag-subscribe ini nga aton YouTube channel. Thank you very much gihapon. Hey, yung ngayon ito na akong mga followers ita akong Facebook page sa ABS ko mobile page. Salamat po ayo di nga tanan. Hey, yung tanan aton labi na aton mga viewers. Gawasan naton na nasod gawasan naton aton mga OFW. Mga rin na kitang pakakahiluwas. Gawasan naton nasod nga din Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Maupay nga aga. Ikaw na ngayon kita oras siya na alas 11:52 siya ako sige pakdidit prito. Ano lang prito kinisda para pagkabutit alas 12 may nanamon sura. May da ko na utan, may ko na kanon, kumplito. Mga nag-aandam liwat yan ang mga oras, no? At mga nagluluto tira paniudtohon, maupay nga paniudto ay yung atanan, ano? Maroon na ako maniningod to, mo manatak program yan na dinito nato na YouTube channel. Itong Alni Bulay YT. Itong diri pa nakasubscribe. Subscribe naman kamo, no? Okay kayo nakapanahon kita yan pag-live. Ito nato na YouTube channel. Damo-damo nga salamat kada gihapon ka nati Lolita Galban. Miga love shoutout. Thank you very much for dropping by. Gihapon ka nati Maya Minigi. Maupay gihapon nga udto ay mo. Og ikasi ko ng mga estihanon o mga taga-este. Ulig teto nuiste ngahin norte. Ay naabot bang gihapon kita ngadto, no? Abot nga ni kita abot nga ni kita ngadto hagawa sa nato nasod. Abot-abotan kita, no? Basta may signal. Kita niyo ini nga aton live, no? Itong mahilig magkita mga waray-waray, mamati. Pwede lawat ka mo mamati. Pwede lawat ka mo magkita. Naruyag ni mamati lay, ka mo pag kinulaw itaknawong. Pinamatila ka mo, ay la ka mo tutok. Sige lang, siguro ano malawin kung taga-Sagara. Sayaw! Anmurat sa nga sarayaw, diri na dadaan, pagulang gihapon, nagpapabilin permi hapanunduman, bisan maihanag nga panahon, bisan diin nga sarayaw, kunwaray kurat sa hinka mamingaw, kay nakakarisyungan ka maripo, inin kurat sa nga sarayaw.
Sige na sang kay pirahi, ang oras ayaw karagi. Kaya siya na ini ang panahon, pahimulong si kay talagsahon. Ayaw sang kay pagluya-luya, upaya imo pagkurat na. Okay, babalik ko nga po pasalamat. Ita akong mga subscriber. Ito na akong YouTube channel. Oo, kung hino may ito nakakakita yan na. Oo, ito na akong live. Ngalit akong replay. Pagsayaw para daw mo ay Mahilig ka mo mga waray-waray. Pwede ka mo mag-subscribe ako ano kay bangin na buting panahon na magdudublit atong live stream. Live kita YouTube. Live liwat kita ha Facebook page. Pero kay makurid nagdudungan ano. Nagdudungan nga ni nawawarehera ko na nira pagkikita. Kaya kunuhay kang pagkikita Facebook page ko na YouTube channel. Nawawara, nagkakahubog ita't mga viewers. Kabarbalyo ang talay nira. DJ Alni. Okay, mapasalamatan ko takon viewer, no? 3 million. Ang kadamo tatong viewer yan na. Ang kadamo, 3 million. No? Salamat gihapon ni na akong 3 million viewers. Nga papasalamatan ko gihapon na akong viewer kagabi. Inabot kita mga kasangkayan. 11 kick views kagabi. 11 yata naton na views kagabi. Salamat po ang mga nag-follow akong live. Salamat ako. Uy, kadakan na kling-kling. Hino daw na kling-kling. Ay, salamat DJ Dinhika. Live di rin nakapagkulo FB. Kaya nawara largo itong dita. Makuri pagwaray wifi. Ay, kling-kling. Ay, na warik kita pagkakabaset aton mga ano. Kaya din nakakaulang. Like and share. Thank you very much. Hi mo, kling-kling. Mabait yung nga no? Kling-kling. Awi, ate Consis man ngayon ini. Ate Consis, asa ngayon ni Kling-kling. Ate Consis, ikaw man lang ngayon. Okay, nasa ring hi ate Consis. Apo ngayon niya ni Kling-kling. Aw. Sa ngayon ni iya ngayon apo. Salamat na dahil yung adakang Kling-kling. Ngayon mo apo, salamat gihapon. Ano, pinahuram ka, hindi nga mo yan na. Pinahuram kang cellphone. Kang Kling-kling man ngayon account. No? Salamat ate Consis. Thank you very much. Kumusta ka mo? Ang babalikon ko. Nagpapasalamat nga ako takon mga subscriber, hitakon followers. Thank you very much po yung atanan. Kada kanati Lita, kanati Maya, kanati Kling-kling, kanati Consis. Kling-kling. Salamat tayo. Kalaksan na lang kita mga kasangkayan makapag-live din ito itong YouTube channel. Arason liwat nga nabibisi liwat kita yung ibang mga buruhaton, no? Nakabisi-bisi lang guti ay diri dako. Saan Kuya Terso Maragrag, maupay nga udto. Tika udto DJ. Oo, madali na. 1 minutos na la.
para mag-alas 12. Ito mga nangangaon na dida, ala, hinay-hinay kita. Akin ang unang subo. Ako ni primero nga timo. Una niya, kontis ka mo. Okay nga di kita chatsa. Para magresyo. Habang nagla-live kita, sige lawat takloto. Salit nagbibinuhat buhat tak didi. Oo. Wala, sige. Pag-music lang kita ha. Cha-cha music. San ako matapatihan ang pinangatian-an? May katsumba sabot nga, may subaw ka na tambalan. Pinangatian-an, ang pinangatian-an, di ko malilimtan. Ang pinangatian-an, hayom mo kandahon. Salit di ka mapapaglaway kung imo ka uron. May lubing nga makado, kan sa baw-baw may ugo. Ang pinangatian-an, ang pinangatian-an, di kahonggong at tanan. Isura ko sa pamahal. Okay, salamat kaya po ni Team Apo, ano, Ate Conses, nga dagang kling-kling, korek dayon kilala, hino na kling-kling. Parang tumilala. Okay, natin oras, alas 12, dos na. Atong pag-isumsum, ang pinagatian-an, nalugang pag-asa, labi na kong pag-utlupon, ang katsumba ng babaga, sigurado maghalang. Okay, like and share lang kita, like and share. Katalag sila kita makapag-live it aton YouTube channel. Pinangat, Nalang ako kita ini. pinangat, Okay, nabisi kita ini. Ladies and cha-cha na. cha-cha. Okay na, si Ringhi, Ate Conses, si Kling Kling. Pangauna na kita, DJ, Adila, nakatune in habang nakaon. Oy, salamat, ano? Salamat tayo, Kling Kling. Iti mapunga na ka natin Conses. Nga tanan itong mga naniningod to yan na maupay nga udto. Ito nga tanan, no? Kadagip ka Kuya Terzo, shout out ko nung Lita Balboy na maupay nga udto. Lita Balboy na nga mahusay. Kaya ba, warayaman mo tangin ni Kuya Terzo ngayon. Lita Balboy na nga. Mabangin na naman ni Ate Lita Romiak. Kaya daw nala pagbutangin mahusay, Kuya Terzo. Bakit mag-react? Sigurado maghalaway ka kung sa harang nasurahan ka. Sa pinangatian at sa pinangatian nga mapasok-pasok ka. Salamat po ay yung tanan itong mga nagkikita yan nga mga oras. Maupay nga panginingod to. No? Good noon po ato yung tanan. Bayan na, nangangaon na. Oo, titiba, nagluluto pala paruhaakon. Sa kami sige takbuhat-buhat kaya din naging pre-prito bangin ini ini matubod. Iskan kita at mayura. Sang kapalaran, ikaw, budi ka, hanya
lifting. Ang imong sangkay nga publik, patagan ang langit, magunaw ang tuna. Ikaw kudla ang dumdum sana kung nauna. This is Salde Medizel Cha-cha-na. Kada ko hingalipin ang imo sangkay nga pobre. Matagan ang langit, natunaw ang tuna. Ikaw gudla ang dumdum sa nakunauna. Matagan ang langit, natunaw ang tuna. Ikaw gudla ang dumdum sa nakunauna. This is Salde Medizel. Sulit ko sa dugan, parang tuson, pinipigan. Kulang lang isang tuma, kung iluhon, alipayan. Ang magkarit na palad, siya'y naghataging kasamdan. Unialang kapalaran, nagtitipigan, dinumduman. Masunik ko sa dugan, parang tuson, inipigan. Kulang lang isang dugan, kung ilubon, kalibayan. Ang nagkarit na parang, siya'y naghatag, kasamdan. Puriyan at kapalaran, nagtitipigan, dinumduman. Tuwing papatampan, isa ng utot at tumdinultan. Naruyag ko magdilin, ako mauna, masitikaman. Ang magkarit na paran, siya'y naghataging kasamdan. Puriyan at kapalaran, pagtitipigan, dinumduman. This is Salde Medizel Cha-cha-na. DJ Alvin. Tuwing papatampan, isa ng utot at tumdinutan. Okay, shoutout ngayon nato ni taton mga suki nga mga viewers. Labi na taton mga viewers sa gawa sa nato nasod nga ni gyapon na Pilipinas. Luzon, Visayas, and Mindanao. Maupay nga udto ha yung atanan. Itong mga naniningud to na dida. Ala, sige. Titipigan, Pangaon na kita, pangaon. Sana all nangangaon na. Kaya ako nagluluto pala, didi. Habang nagluluto, nagla-live. Ay nunundong sa buong panahon sa pagsayaw nato. Ang paborito mo just sa sarayaw. Ang paisan figura amin ako nakami mo. Isang mag-iba na ang lahat ko. Ang mga lawas na sobrang katama ko. Hubog sa damisay, di mo magmo.
Kita mga salamat ato nga tanan nga di ani kita disco antes kita mahuman di na kita maiha pero nala ka minutos. Waray dato niya na regular programming hining aton programa yan kay yan na pala kita ini pag-live nga haw. Inom-dum lang ko hining aton live streaming nila aton YouTube. Kasi rin kumaiha na kawaray pa kapag-live stream. So, kasi nga nag-live ako. This is Southern Mini Sound. Ataw! Tell the truth, tell the lies. I can't have it in your kind side. Okay, babalik ko nga pagpasalamat kada kan Ate Conces nga nagkapitiya po kana Kling-Kling, kana Telita, kan Kuya Terso, kana Maya Minigi. Salamat. Dapat DJ din hika permiha YouTube nagla-live. Pwede man liwat, no? Pero problema man gad ate pag YouTube ako, ito na ako ni mga viewers ma-sign in itiba, no? Diri dayon makakadirekta. Pero kung na-direkta ra YouTube, pag-abot nira YouTube, diretso lang ra YouTube, di nira ma-sign in. So para liwat nira makapagkita direkta, YouTube dayon. Nasa Kuya Terso, DJ, sunog na tinula. Paray pag tinula. So sunog yung tinula, naubsan, diri sunog. So latan na nasunog ko nun iya pispan. Kuya ko no, may problema, takpa di. Ano, nasunog ka niya pispan. This is Southern Mini Sound. Ataw! Tell the lies. I can't have it in your kind side. Give me a hand, give me a kiss. There's no way back when Sabi ni Ate Conces, yun lang, DJ. Ako problema ko pang live. Direct nakakapag-ulaw haim. Asya. Sige la tatalingwaon tayo ni gihapon nga magla-live gapitahin aga. Ito na YouTube channel. Ikukunik natin ni gihapon ni Taton Online Radio. Pwede gihapon pero ito na diri etaton mga music diri waray-waray, no? Tadaga talawat din oras kung makapanon kita nga ma-live liwat kita din ni Taton programa ito naton waray-waray nga sonata. Nagihapon ni Taton na YouTube channel, ano? Sige. Ito mga diri pa naka-subscribe Taton YouTube channel, paki-subscribe po. Para naman lang umabothin na 500 itaton na follow ato at subscriber. Pabta nato ni 1K. Nataway ko ya Terso, ang tinulang nga nasusunog. Sa kigihapon na Ate Conces, pag bibilingan tayo panahon, magla-live kita sa YouTube channel. Itong mga bakanting oras, itong aga, no? Sige nga diri, conflict ito na itong programa, itong regular programa, Facebook page. Ma-live kita itong YouTube gihapon. Hindi nato din ibalik, itong live at YouTube channel every Tuesday. Wari natin live itong Facebook page itong gabi. Pwede kita't aga, dinigihapon ito natin YouTube channel. Para makapagtulo naman lahat Ate Conces, no? Makapamati. Salamat tayo nga tanan, tahan niya nga present. Tita akong 3 million viewers, kana mo. Ha? Mag-million na? Sige, kaya na lang ako kita pag-live, ano? Yan, pasalamatan ko, Adin Sensilio. Pasalamatan ko liwatan na akong mga viewers kagabi, no? Baka di na mo kita. Atong viewers sa Facebook page.
be blind. Is my mind Inabot kita hin, yan na, inabutan natin views in every time I 14K. 14K views na kita. Uy, salamat ha. kitty oops. Sana di la views it madamo, pati ito like, para marisyo. Kitty oops, all the people say too. And I'm gone oops, kitty oops. I think I love you. Oops, kitty to be with you was to say again. I'm fixing into when I to you, how my baby. Bitch, I don't need me my waist and I'm completely addicted to read misery. I'm tired of it all. Oops, kitty oops. Never Okay, waray na oras, ano? Kay mga ngaon na kami. Pasalamatan ko nga how, ako mga viewers sa gawa sa nato nasod nga din na Pilipinas, kada ka na okay, DJ, salamat gihapon ano. Salamat ate Conses kan ate Terso. Kuya Terso kan ate Lita Balboy na Galban, kan Lolita Galban, kan ate Maya Minigi. So karon ta na lang ano. Nya na lang ako kita. Mag-live ito naton YouTube channel. Nag-testing ako kay baga may hanak ko pa kapag live. Damo salamat. God bless po aton katanan. I love you all. Diba? Bye-bye! And I'm singing a song, hoping that back when it keeps it. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la,